Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang uganga mong kalapasan, hintawon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ngadto sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang panagdait sa mga leaders nato ug ang pagkahunong niining pandemic nga masulbad na gini sa hingpit. Padayon po natong iampo nga magmalampuson ang atong mga proyekto dinhi, labi na kining phase 2 part 2 nato nga projects, ug ang atong mga benefactors, donors, ug ang atong nagtrabaho sa simbahan sa atong mga proyekto buligan unta sa Ginoo sa daghang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Amahan nga tunhay pabalika nganha kanimo ang among mga kasing-kasing aron pinangita kanunay ang kaluwasan o binansay ang mga buhat sa kaluoy, magsimba kami kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Misulti si Moises ngadto sa katawhan nga nag-ingon, niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtuman niining tanan nga mga balaod sa bug-os ninyong kasing-kasing ug kalag. Gipahayag ninyo karon nga ang Ginoo mao ang inyong Dios o nga magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton ug tumano ninyo ang iyang mga sugo. Karong adlaw usab miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo ug nga himuon kamo niyang labaw sa tanang nasud alang sa iyang dungog ug himaya usa ka balaang katawhan nga iyang Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagasunod
sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang kinabuhi walay ikagsaway nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan nga nangita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinauton ta nga magligon ako diha sa mga dalan sa pagtuman sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw sa matarong nga kasing-kasing sa pagkasayod nako sa imong matarong nga mga gimbutan. Ampingan ko ang imong mga kasuguan. Ayaw gayud ako biyai. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ka sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw nikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa way pagpili
nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong unang pagbasa nga karong adlaw nagsaad mo nga kamo mahimong katawhan sa Dios. Matod pa ni Moises nga tumano ninyo ang tanan niyang mga sugo. Nya karon sang adlaw niingon sa dang Ginoo, kamo mahimo nga akong katawhan. Nya iya sang ihatag ang tanang makaayo nato. Kamo sa may inyong giangkon karon nga katawhan mo sa Ginoo o dili? Katawhan. Nya andam ba mong mutuman sa iyang mga sugo? Andam. Tutok na malang mo. Nindot ra ba kaayo ning mutuman sa sugo sa Ginoo? Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Bulahan sila nga nagatuman o nagasunod sa balaod sa Ginoo. Lain na sa ninakong pangutana ninyo, mutuo ba mo nga bulahan gyud ang tao kung magsunod sa balaod sa Ginoo? Ang balaod ra ba sa Ginoo, way gamitay kondom, way gamitay pills, inig kaminyo. Nya, bulahan ka kung 15 na kabuk imong anak. Bulahan pa? Ayaw. Nya, wara ba ni limit-limit ang panganak? Nya, nanakay heart enlargement, nya katulo na ka na cesarean, mamatay na ra ba ka og mamabdos kag usab kay di naman ka pwede cesareanon sa ikaupat, bulahan pa ka kag mamabdos ka sa ikaupat. Lagi, tubag. Oy, unsa inyong tubag oy? Bulahan gyapon. Ayo di ay. Unya kay dinhira ba sa atong ebanghelyo ni ingon ra ba diri sa Kristo, higugmaa ang inyong kaaway ug pagbuhat og maayo ngadto sa nagpasipala kaninyo. Unya bulahan pa ka kana? Ha? Bulahan pa? Gana bahala mo diha. Pero bulahan yun. Nga naman, tungod kay ang Ginoo muangko nato nga iyang mga anak. Nya kay nothing is impossible with God man. Nothing is impossible with His power. Nya giangko na ta niya nga iyang anak bisag gisisarya na kag kaupat, bisag gisisarya na kag kalima, mabuhi ra gyapon ka. Bisan pag 15 kabuk imong anak, mabulahan lang gyapon ka. Nga naman, pulos na mga buutan imong 15 ka anak, mulampos pag yung eskwela, mahimo pag yung obispo ang ikaupat nimong, ang ika-14 nimong anak. Sagot mo, ang imong ika-14 anak nga laki nga, bugoy kayo pagkagamay pa. Badlungon kayo kay siaw kestana niya, mahimo pag yung obispo, tuo mo na. Obispo, pero siaw lang yapon. Ang pasabot lang ba, nganong ang Ginoo may atong hatagan sa atong standard, nga ang iyang standard o ang iyang gahom o ang iyang kahibalo, labaw man kaayo sa atong nahibawan. Kani man kung ato mga kahadlok o mga kabalaka dinis kalibutan, wa ra manis Ginoo,
kanang mahadlok kang mamatay para sa Ginoo. Ang kamatayon di man na kamatayon, entrance man na ngadtos kinabuhi nga iyang giandam para natong tanan, ang kinabuhi didto sa langit. Nganong mahadlok man kang musod anang pultahan padong sa langit? Nya nganong mahadlok man ta? Kay nagsalig naman ta sa atong kahibalo. Yawa bayay maka-explain unsay mahitabo inig humag kamatay. Why scientists? Why tao nga pinaagis iyang utok, apil na ning nagwali, makapasabot yun sa tinaw unsay mahitabo inig kamatay nato. Wa gitay laing gamiton. Ang atong gamiton ang gisultis Ginoo o ang kinabuhi sa nagsunod sa Ginoo. Si San Roque makasulti yun nga inig humag kamatay, buhi pa ang tao, gani makahimo pagdaghang milagro. O karon, hangtod karon, si San Roque gasigig himog milagro. Si San Vicente Ferrer, ang atong patron, makasulti gini siya, pinaagi sa atong kasinatian, nga ang namatay di ay buhi pa og nagpadayon paghimog milagro hangtod karon. Kadako aning milagrong San Vicente nga taliwa sa pandemic, ning abot naghapit mo 23 million ang atong project nga nahimo dinhi sa atong parokya. Awa mo malipay anang na ang project atong pakpakan ang Ginoo. Milagro gini, porting dako ang milagro. Hangtod karon nagpadayon ang gahom sa Ginoo nga naglihok diha sa mga taong buutan panahon sa ilang dinhi pa sila sa kalibutan. Kamo naghimo na mog milagro ron. Unsa may milagro ang inyong nahimo sa inyong balay? I-challenge mo nako paghimo mog milagro. Paghimo mog milagro. Daghan na kay ni text nako. Gani mumata na ko alas 3:30 kaadlawon kay di na ko mahuman og basa ang mga text messages, mga messages sa messenger o sa cellphone. Daghan kaayo mga text. Kasagaran sa mga text, testimonya nga sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kana bang magsigon sakto gina imong giwali, Father, sakto gina kay kining akong anak sa una pagkabuangon gid ani, Father. Ako lang gid siyang gihigugma. Sige lang gyud kog pailob aning akong anak. Karon, Father, mao'y pinakabuutan namong anak karon, mao'y amo rong breadwinner sa among pamilya. Wa gyud ko magtuo nga sa kabadlungon ani og pagkatapulan sa una, maingon ani ni siya ang Ginoo ra gid ay maghimo. Kada bang ni affirm ba niya ako sa inon, congratulations. Nasa uban maingon, wa na ko'y trabaho, Father. Ang akong bana nataktak sa trabaho. Di ami gamayng natigom, amo ning i-donate diha sa imong gibaligya rong slots. Hinaot untang naa pa may hope and opportunity. Nako, salamat. Pero ako muras kong niaksyog duda nako, di ba kani mga matay sa gutom hinoon. Kay ila man jud i-donate ang nahibili nilang kwarta. Aningon sa ko, Lord, wa gyoy arang nimo makakita ra ginig trabaho. Dili dangatag pila ka buwan, wa na mo takes na sad nako. Father, salamat kayo. Sukad nga nihatag ko diha nimo, gaabot-abot yun ang mga grasyas among kinabuhi. Nako, sige, hatag pa more. Pero ako sa silang warningan, ayaw himo ang negosyo ang Ginoo. Kay kung nangimo na lang sa ganing paghatag, kay gauna-huna sa kang suklian kag daghan pa, ginegosyo na nimong Ginoo, wa na say mo abot nimo. Nalipay kay kususa nga mitex nako nga iya jud ko nang gi-practice nga inighatag niya, wa na gid siya i-expect bisag unsa. Wa na gid ko no. Wa na siya mag-expect nga naapay mo balik niya. Nya matud pa niya naa man gyud mo balik, Father. Nga bisan gani og way mo balik nako nga nindot, malipay nako. Kay nahibaw ko nga gidawat sa Ginoo og natuma nako ang iyang sugo nga kung kamo manghatag ayaw na paghuna-huna og bayad. Lipay kuno kay si ana. Nako kanang imong kalipay nga gibati mao na nay sukli sa Ginoo.
kay way kantidad sa kwarta nga pwede nimong gamiton aron ipalit og kalipay og kalinaw sod sa imong kasing-kasing. Wa managhikog na lang ng ubang mga bilyonaryo kay wa nay kalipay og kalinaw. Nya ikaw sa imong paghatag nibati kag kalinaw og kalipay, porting dakua na anang grasyaha oy. Kamo diharon malipayon mo. Nge, tinuod gyud mong malipayon. Og tinuod, congratulations, di ginakabayrag kwarta. Pero moingon gani ka nga, ngita pa kong kwarta pa ni Red, di ko malipay og dili ko ma-promote, di ko malipay kung di nina ko mabayran akong utang. Kuya, kay nastanan. Bisan pag mabayran na nimo tanang utang, hangtod na lang nga ikaw na sad mo'y magpautang, kusmod lang gyapon kag naong. Nga naman, di mabayrag kwarta ng kalipay o kalinaw eh. Buang ang tao nga mangitag kwarta aron ipalit og kalipay kalinaw. Hasta gani ang tibuok nasod nga dato kay istanan, mag civil war pa bang gani? Nga naman, kay wa mga lipay ang mga tao. Pero porti nilang datua sa mata sa gawas sa nasod, sige sa ilang nasod, lipay kayo ang mga tao masod sa ilang nasod kay dato kay istanan. Pero sila dito sige gumbol. Nga naman, wa lagi makahatag og kalipay kalinaw. Muna bulahan gitag magsunod tas balaod sa Ginoo. Usas balaod sa Ginoo nga kasagaran dili nato masunod. Kana gyung moingong Ginoo nga kamo isipa ang inyong kaugalingon nga mga sulugoon. Ana, tistingi ra guna ninyo. Ano bang isipa ang inyong kaugalingon nga mga sulugoon? Ayaw gyud pasugo. Ang naagis imong nahona alagad. Suway na ninyo himo ug wa pa mo kasuway ana. Nya sugdi des inyong balay. Pagpasugo mo sa inyong mga anak kamong ginikanan. Usba na ng inyorong statement, imbis mo ingon mo, panghugas, panglimpyo, ana, unsa naman? Unsa naman yung pagsulti? Ayan. Ako niya nang limpyuhan imong room, day. Ana. Dong, ako niya nang limpyuhan imong room. Dihala na ibutang inyong gikanan, kay ako niya nang hugasan. Ana, agsulti. Tistingi ko no? Saban, okay? Oh. Nagduda na mo, no? Tanawa, di ba? Inigingon ni mo si mong anak nga, ako niya nahugasan ng imong gikanan dong. Siya, ay, salamat kay ma. Dako kay nag-smile. Sa to pa, nakahatag na kanyang kalipay. Ay, di kam to, day, ako niya nang limpyuhan imong kwarto ron. Gubot kay kwarto bang? Daghan makayro mga babaeng batanon na di ka maong manglimpyos kwarto, no? Kabantay mo, mga hugawan kay dagko. Kay sige na malag tanaw anang nang ilang cellphone niya, siging selfie-selfie, hiwi-hiwi anang ilang naong. Di gyud ka maong manglimpyo. Di pras una ba kato mga batanon, ig-edad gani ani mga babae sa una mga 8 city, pagkaayo nang manghusay sa kwarto. Pero karon kasagaras mga but lang wa man sa kaadtog kwarto tanan. Pero ano bang, gumot pas lukot ba? Sige, ingnaw, ako yung nalimpyuhan day. Dako kayo nag-smile, eh. Dako kayo nag-smile niya. Sa sige nilang kalipay ni mo, ang sunod ana, pagpaabot lang, baslan yung ka nagkalipay. Niya, kanusa man kanila baslan, kung paralyzed na ka. Nga din sila nga, ako limpyo ni mo ma, ako'y agak ni mo. Sus, kabuutan, kaya ako mga anak. Na-paralyzed ka tungod kay na-over-fatigue kag limpyo sa ilang room, na-over-fatigue kag panghugas. Sila na si matimani mo. Baos-baos ang panahon. Niya, ika-goal din na ni mo. Nga na-paralyzed ka tungod sa pag-alagad. Ayaw. Kay dili pa na mao, mamatay gyud ka. Nyag namatay ka sa pagpangalagad, tua ang kalipay nga dili na gyud matupngan o di na gyud mausab didto sa langit. Kayang imong pag-alagad, ang atong pag-alagad dinhi sa yuta, giihap gid nas Ginoo og iya ginang suklian isip manggihatagong amahan nato. Nagtan-aw siya sa atong gibuhat nga mga maayo. Muna si Hesus diri sa atong ebanghelyo, nitapos gid siya pag-ingon, kinahanglan kamo magmahingpit
ingon nga inyong amahan sa langit hingpit. Unsa man nga hingpit? Perfect love. Unsa man ang perfect love? It is always other-centered, not self-centered. Subuna ko ha? Perfect love is always other-centered, not self-centered. Kung mauna gani na itong makabot nga gugma, wa na gid tay problema pagsuod sa langit bisan unsang adlaw. Nya gusto mo ana? Gusto mo ma-perfect? Ay lamog tubag diya. Lagi manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios nagtawag kanunay kanatong iyang katawhan sa pagbalik ngadto kaniya uban sa gugma ug pagtuo. Busa malaumon kita og mapaubsanon nga moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, nga sa kanunay magmadasigon siya sa paggiya sa tanang katawhan, sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga unta, mapatigbabaw na ang panaghiusa o paghigugmaay sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga paryente ug mga kahigalaan nga mipanaw na ning kalibutan nga makadawat na sila sa ganti nga gitagana alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios, nasayod kami nga kun wala ikaw, wala kami mahimo. Busa dawata ang among pangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, himua kaming takos kanimo pinaagi niining santos nga misa nga naglig-on kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton, nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa pagpakaon namo sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamanuluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hangtadang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apanipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo,
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Dios salang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa taong gipapas, pasay lugugma ihatag sa Dios. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma, kinabuhi tanawa ang Dios pamatiya, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamatiyo. Magampo kita. O Ginoo, pakuyugi sa kanunayng panalipod kadtong imong gimatuto sa santos nga pagkalawat o paubani sa panabang sa kaluwasan kadtong imong giumol sa langitnong pagtulunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga naghasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nangamuyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang ni ining krisis
ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot kaayo nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gugmang Diosnon. Niya kun ato ning gamiton labi na gyud para sa atong mga kaaway, mahimo dayon tang hingpit or perfect nga mga anak sa Dios. Update sa ato karong nagpamaligya nga Hope and Opportunity Slots. Ang nahalin as of yesterday, February 26, niabot na og 390 slots. Okay, salamat kaayo. Pero daghan pa kayo ning available. 4,610 pa ang available. So kamo daghan man kay mangutana nako pader unsaon man pagpadala sa among kaning kuan, among ug mopalit mi. So dinhi sa atong simbahan kada nato dinhi misa sa online mass makita ra gid na ang atong mga bank accounts, GCash account ug ang mga ngan nga padad-an naa inigkanta sa atong offertory sa online mass ato nang i-flash diha niya ug magpadala pod mo kwarta sa mga kwarta padala ug ari nako ayaw lang ng Western Union kay gi-block naman ko sa Western Union. Sad to say no, di naman ko ka-claim og sa Zoom di sad ko ka-claim ana kana silang duha kana rang duha the rest okay ra ko maka-claim ra or idiretso mas nindot idiretso sa atong bank accounts na atong gi-flash diaskon. So salamat kay ani no, daghan kaayong namalit. So ugma pohon ato na niyang sa ulogon ang lain na sang Domingo sa Kwaresma. Yan magkaduol na ta sa atong selebrasyon. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kini. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa pagtuo, Ikaw ang among Amahan, manluluwas, manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasaylon mo kami. Ang salagidong tanamo, dili na mag-usab kami.